Og sa detalya sa atong mga balita, gitudlo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Cebu, Governor Pamela Baricuatro, isip Chairperson sa Regional Development Council sa Central Visayas o RDC 7. Sa usa ka suwat gikan sa Office of the President, pinitsahan og Oktubre 24, pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga nag-ingon nga ang pagtudlo kang Baricuatro mahimong epektibo sulod sa tulo ka tuig, subay sa iyang termino isip lokal nga piniling opisyal. Ang maong sulat gitumong kang Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nga misugo usab nga ipahibalo ug ipahatod kang Governor Pamela Baricuatro ang iyang appointment paper sulod sa 7 ka adlaw gikan sa pagdawat sa maong direktiba. Subay niini ang maong tahas gidawat gilayon ni Baricuatro isip bag-ong RDC 7 Chairman. Sunshine News Blast.